guys, lingaw kay sila guys. Oh. Na, salom na. Oh, lingaw kay ang dua ka bata, oh. Oh. Oh, si Kayla o si Princess. Oh, lingaw kay sila duha, oh. Oh, si Shunshun. Si Ate Sipen, unsay gibuhat? Ga-exercise siya, oh, ga-exercise. Kaya magtiayon di are. Okay, ilang anak si Ethan. Nausa naman silang tulo, oh. Lingawa dyan nila, oy. Oh, nakasalbabida sila, guys, oh. Tapos tata, oy. Kawalaw kayo, wala ko dun ta. Oh, tan, ato ni Ate Sipin, oh. Nata, langoy na salong. Oh, si Kuya Dondon. Okay, practice uguan. Nindot manggunang anas slalom. Dili kay ka mapalit sa kuan balod. Oh, Ate Sipin, oh, murag bata. Usa ni uman gayang-hayang. Oh, aron makaton lang, oy. Na, kana. Oh, pareha sila dire. Oh, guys, padaw pa ako igsoon isa, guys, oh. Dali, Nel. Oh, mamukot. Dudong boys, dali.
Tan kaloy sa bata ni kuyog tan si siyang papa oy. Si Lovely asa man? Lovely. birthday niya. Pagkaon ba? Bilangan na rood ka. Wala. Wala, si Lovely na dito Nel. Wala dito. Ah. Karon na ako ngaliwa para kay piso. Oh, sige, sige, pamukot sa dito. Oh, mamukot sa siya, guys. Oh, mamukot siya. Mamukot pa na dahi. Kuan. Kasudan. Oh, alegre kayo sila, guys, oh. Katawa, dyan ko lang duha, oh. Ayaw buhiin ninyo na naglukaw na siyang usa. Kayla Jen, imong gibuhian day. Ada. Abot ta salal ay sipin ka balom lang oy. Bulutaw mo guna oy kay kuan baya na. Nagukod jud. Ayaw buhiin ninyo day. To layo na kayo oh. Lutaw taman ilang salbabida. Sunod si Manang, uli magsundan. Dile. Idugo. Buruha kay tata. Ako ko niya himong salbabi. Ito na sa Ate Lovely na oh. Si Ate Lovely. Di naman na siya mukuha pa doon tukuan. Sige, Diday. Langoy, Diday. Ayaw sa mabaw. Kay masangit yung tuhod. Di. Practice ang langoy. Practice. Sige. Dito ang salbabida. Dito sa layo pa kayo, oh. Dia si Shon. Sige, kamu dua dia. Adi pala kayo kabalo kay laman. Hadlo kay inahan kay otro po ring inahan. Oh, inahan na sila dua itan oh. Nindot siya karon kay kuan dili kadang init ba landong ra. Di kay makasubaw. Oh sila. Terus siya tisipin ono unsa man siya. Oh. May princess may malangoy. Among-among ka kung duguan oy. Duguan. Latab ya. Ligaw kayo sila. Ligaw kayo.
buhiin yung salbabida, day. Kaya mulutong, tama na, day. May puli iron na, dagang kayong kuan. Ayahay lang kay live sa disipin lagi. Labay dyan mo niya kaya sa piliw. Day, kailang sa disipin, birahan ito na mo, day. Saan na lang ba? Dada sa lawod kay Nawa daw ni Sungita. ingaw kay mga bata eh. Go, ge. O dito, Itan, sakay dito, Itan. Ay, jubiyain nyo kay mulutaw mo nagtamas ginawa pa nung selayo. Oh, halog lang. Ay, dala sitan galing. Si Itan, day. Guniti si Itan, guniti. Si Kayla. Sinigkamot to si Kayla. Ha? Sinigkamot to si Kayla, oh. Lamboy na, ulam sa atin. Boy. Gunit. Gunit, sudah, gunit. Gunit, Kayla Jen, gunit. Langoy ito tao. Kayla, gunit, Kayla, gunit. Ikaw, sige na. Gunit ni Dundun, gunit Dundun ba? Ikaw. Gunit ni kamu dua dito, parang praktis ang langoy ba? Lakaw. Ay, di ka galakaw dito? Karon, mana ako di ron. Buyog ta, balong dito. Nindot panggod basta kuan, naik na adyo inana baka gunitan. Kinit bata kinit ha. Ituklo diri sa piliw. Diri sa piliw ra, ayo kay slalom. Gunit si Itan no. Oh, ana dari dito laha. Kayla di pa kainis Kayla man. Kakabalong ko gamay,